Awot ako damat sa. Hi, sir. Oh, saan naman ka? Saan ang puniwisali mo? Ay, paghinga na. Ilasan ko na. Sir? Hoy, Nakala ko yung istorya, sir. Uy, huwag kayo kong istorya. Intro pa lang gaya na ako ito sa inyo, ha? Ano? Reklamo na ka. dili. Sir. Na ako'y asawa. Ay, paghinga na. Kaya na ako ang yaytoyo dili. Sir, huwag. Di ka ba? Bayad. Huwag sa ganin mo. Baka makapaabot siya mo bayad. Lagi ko, pero Kunya. sa. Kasi madara din yung istorya natin. Oh, Istorya. di ka maakit ang sir. Oh, guwapa ka. Guwapa? Sir. Oh, guwapa. Ang gwapa lugar. Ay, yung kakuhaan mo. Gusto ka, sir. Gusto ka, Ay, yung gawa ng kanya na. Ha? sir. Wow, sir. Ha? Bayad mo. Ang ako ang yaytoyo dili. Bayad. Ay, kung yan na. Ubayad Ha? ko, sir. Ubayad ko. Ang pangit mo. Ay, kung yan na ka. Ay, kung ganyan na. Ha? Uy, ay, hindi ko ginagalan. Sir. Uy, uy, Mas! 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 Tabang! Mas! Tabang! Mas! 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 Mas!